Hi guys! Welcome back to another vlog. Daghan kay tag i-vlog guys kay daghan tag lutuon karong adlaw unya. Gusto ko nga inyuhang makitaan kung unsaon nato pagluto. Unya karon ang atoang lutuon is magluto ta og humba. So ni ana ang atoang humba guys, gibutang na nato sa dako nga kaha. Tulo ni ka kilo ang atoang lutuon karon guys. Aw tulo di ay tulo og 1/4. Unya atoan ni siyang hilisan daan para humot ang atoang humba. Ya before nato na pasigaan ang stove, ato siyang butangan og asin. So ato hanaan siya og asin kay para inighilis niya na siya timpla nga ang tuhok ba sa iyahang karne para ang atong humba inigkaon nato sa karne naa jud siya timpla unya atong butangan og gamay nga gitsin. So kana siya mao nay ato ang kanang pasigaan karon guys hangtod nga mahilisan siya nga igo ra siya mo brown ug jutay. May naman kining atong gas karon guys kung dili siya mahurot. Okay, so ato siyang takuban para mubukaw-bukaw ang iyahang kaugalingong kaugalingong tubig. Kay naman ni siya tubig guys kay paghugas na to ani wala man ni nato i-drain ang kuan. Di wa man nato gibutang sa katong strainer. Strainer ba ito tawagan na guys? Strainer. Wala man ni nato gibutang sa strainer. Mao na nga dito man ni nato gibutang sa planggana nga gamay pag maghugas. So naara na siya gamay nga tubig. So ato sa siyang takuban. Ato ara ning tan-awon unya guys og magbukal-bukal na ni. Nagbukaw-bukaw na siya sa ilawom guys unya ato ang ukayon para ang katong asin nga ato ang gitimpla asin ug bitsin nga gitimpla nato makuan siya ma-mix. So nagkuan na siya sa ilawom ni bukaw na siya sa ilawom. So ato siyang ukayon. Humot baboy guys. Humot ni siya nga karne na ubang kanang karning baboy kay nigluto na to ang hinungaw sa niluto kay wa joy ka humot-humot guys. May gani kay nakatiming ta ani guys ba nga uan humot jud siya. So atoan na sad ning tabunan ug balik. Ato na sang ukayon guys. Kani ato lang ning anamon siya og ukay hangtod nga mugawas ang iyahang kaugalingong mantika guys. Kanawa katong akong giingon ni na ay na pa siya daghang tubig. So kana siyang tubig nga naa diha makaluto na aning karne unya once nga mahurot na ng tubig magsugod na iyahang mantika o gawas unya umukuan na ni siya mo brown jutay gamay lang gyud basta importante nga na niagi siya nato og ingon ani ba nga dili nato iditso og timpla nga kuan last mo man pud na siya guys. So ato lang tanawon unya pakit-on man mo nako kung unsay color sa kuan pwede na siya timplahan nga para humba gyud. So ato na pud siyang balikan og takop. Unya guys, di ba ganina kay gakong pares kay gakuha man og shrimp no kay naa man may gi-order nga shrimp. While nagluto ta sa tuang kuan katong para humba atong i-prepare ato ang shrimp kay limpyuhan nato kuhaan natong mga bungot-bungot. So mao ni ang ato ang shrimp guys o
Duha ni siya ka kilo ang ato ang gi-order. Tan-awa gwapa kayo, fresh gyud kay siya guys o. Ngun ani siya kadak-a. So gwapa siya guys unya. Kaning ingon ani kung adto ta sa merkado mamalit, karon nga okasyon nga disperas karon samot na ugma kay pista, perting mahala dito sa merkado. Ang kani dito sa merkado karong adlaw siguro mga naa na ni sa 430 or ug di gani 430 basig ni 450 baka dito ang kilo niya. Dito sa mo ang giorderan guys, barato ra ni kay kuan man ni kanang direct ba dito sa naay ingon ani ba nga kanang pansatan ba. So ang kilo ani palit na to ani 370 ra ni kada kilo. So mao na siya nga nag-order tag duha ka kilo niya. Mao niya to ang usa sa to ang menu inig kuan kanang naay pakaon nato sa inig ugma puhon sa fiesta. Pero dili sa ni nato lutuon karon kay mabahaw man ni siya. So ang atong buhaton kani siyang mga buhok-buhok niya, kani ni ang bungot ba kani atoan ni siyang guntingan unya ato ang hugasan ikahuman og hugas butang lang sa nato sa ref dayon ugma na pud puhon nato ni lutuon unya ayaw kabalaka guys kay pakit-on gihapon mo nako ug unsa poy ako ang pamaagi kung magluto ko og shrimp. Okay? So atoan na ni kuhaan siya guys og bungot, ato siyang guntingan ngun ana kay para ang kaning iyahang simod makatusok man ni apilo na to og kuan gunting. So ang ato ang kanang nilimpyuhan na atoy butang diri sa usa ka planggana guys. So kani ba siya o akong giingon? Kani ba o kani? Talinis man ka ini siya. Atuan na siyang apilon og gunting para di ta matusok. Nya kani siyang mga buhok mao ni atong pangkuhaon. Busy kay tong adlaw karon guys. Sa una guys, katong wapay pandemic, katong kuan pa ba, pwede pa ta ka pag-imbitar bagdaghan o festa kay naamang gyud tay imbitaron nga naay taga syudad, nya kanang mga kauban sa nako guys, unya kinsa pa nang uban nga ato ang imbitaron, pertig yung bisiha. Usahay gud ato sa una guys kay kahuman sa pista kay magsakit akong ulo kay usahay kanang kana bang inig pizza noibi gani sa gabi nga daghan kay taglutuon nga putahe dugay man ta makatug na ta inig kuan na mga alauna sa kadlawon unana kay daghan man ta og andamon kay daghan pwede lagi ta ka pangimbitar og kuan daghan nga mga friends unya maghimo patag mga salad, himo patag mga dessert ba mo na nga dugay gyud ta makatug. Ya daghan pa kaitag ka ng mga hiwa-hiwaon nga mga lamas. Ya sa una magfesta ko kay ako naman joy muluto guys. Basta kuan lang gyud ka ng naalay tubig unya naalay gas ang atuang kanang tangke wa joy problema kay hasol manggod ka ayon nang magkuan magluto ka unya ato ka sa katong sugnod-sugnod ba kay init man pud unya kung daghan pud taglutoon lisod pud kaayo so okay ra nang sugnod-sugnod guys kung gamay ra taglutoon nga ato sa dirty kitchen ba himuon nya kaning ingon ani nga sulo ra ka ikaw ra maoy magluto tanan dahil kuan kita ako pa joy mag hawan sa mga lamas mo na nga mo prefer gyud ko kanang naay ana sa stove kanang lutuon. So mao na nga ingon ana ka busy sa una kung busy atong adlaw karon, dubli pa ka busy ani guys. Kay sa una magluto man tag 5 ka putahe, ingon ana nya karon nga maghikay ta pahinungod ni San Guillermo nya mao lagi to akong giingon ninyo nga mangimbitar lang tag mga pulo ka buok. Ato ang pakanon dinhi ug mapuhon gamay ra nga putahe ato ang ipakaon so kani siyang shrimp kaning shrimp dayon kanang dihangin ang portahan guys kaning shrimp dayon
kanang humba nga ato ang giluto karon unya. Pero kanang humba atoa lang nang pahilisan karon unya na nang gabi nato lat-an unya timplahan og sakto kay para ugma pwede na nato kanang ato ang initon ba kay humba man na siya pwede ra man kanang initon. So kana siyang humba dayon kadtong kuan kanang pork steak o katong na ay ribs guys nga kapalit sad mi og ribs, pork ribs ato pud to siyang pritohon. So kana ra siya ang ato ang putahi ug kuan ra kabuok shrimp, humba, pork steak ug katong ribs. Kana ra siya ang ato ang main course. Unya magluto sad ta og spaghetti. Dali ra man ang spaghetti lutuon guys basta gamay ra man pud ato ang lutuon mga kana ra mga hibiling tunga ra man siguro na sa kilong kuan kanang noodles ba sa spaghetti. Then magluto pud tag maha, gamay ra sad ang maha blanca nga ato ang lutuon. So dali ra kaayo kay pwede man ta kaluto og duha ka putahe ba sa kuan kanang dunganon nato pagluto kay pwede man diha duha man na ka burner ang ato ang stove. So bali-bali ta nga dire dito ingon ana kanang kuan ba siya multiple task. So multiple task ta ani guys unya kinahanglan di gyud ta maglimot-limot kay maglimot-limot ta mga pagod na pud nato ang lutuon. So mao na nga dali ra gyud siya kaluto labi na dili ra pud ingong dinaghan ba kay sa una baya ang kaning shrimp katong wa pay pandemic karon duha ra man ni ka kilo ang ato ang kanang lutuon. Sa una sa wa pay pandemic moabot ni siya kuan kanang 4 ka kilo ingon ana. So unya kanang humba guys kay tag-unom ka kilo atong lutuon. So mao na nga ang gidaghanon sa tuang kanang lutuonon kuan siya kanang katunga na lang ang gidaghanon compare sa una. Mao nang dili ra kaayo siya lisod lutuon. Nya labi na rice pod magluto tag rice sa una akson ta kay gamay ra lagi nang ato ang rice cooker. So karon kay gamay naman atong imbitaron, pwede ra gyud usa ka rice cooker ato ang lutuon guys. So dili na ta magkapuliki. Kay aside ato kung katong wa pay pandemic, aside nga magfesta diri sa balay, naasad mi kanang pustan bitaw og pack lunch guys nga kuan kanang hatagan ba. Sa una magputos mi balik 25 ka pack lunch nga mao mo ang ipanghatag ko dito uban sa katong kuan sa katong dili na makaanhi ba sa balay. Muna nga magkapuliki gyud utaman kay kuan kanang magputos pa, magluto pa. Nya ang hugason kay tingbon ra hugas guys ini kagabi ini human sa pista kay kuan kanang nang mag-andam gyud og daghang plato kay aron di mahutdag plato nya di ka mag-anam og hugas sa mga hugasan. Pwede ra gyud siya tingbon ini ka human sa pista ikagabi na usa mga tugma hugasan tanan. Ingon ana ka busy kung normal pata karon guys. Karon gani kay relax na ta. Karon kay kuan kanang gamay ra man ang ato ang lutuon. Tanawa guys o sumaunay mga buhok sa to ang shrimp nga atong gipangkuha. Tanawa atong shrimp, guwapa kaayo. Napa jud ko'y nakitaan ganina o dako kaayo guys o. Mga guwapa jud ang shrimp. So ang shrimp guys, atoan na siyang kuan hugasan ni siya unya kuan nato sa strainer kay para kanang dili kay siya daghan og tubig inig sud nato dito sa freezer unya kini mo yato ang sudlan unya. Okay, so ato lang sana siyang ato lang sana patuon siya diha guys. Update sa to ang humbaonon para daghan pa jud siya og kuan, daghan pa siya og kanang sabaw. Ato lang sang tabunan og balik. Sa tong humba guys, ni action na siya brown unya
wala na na siya tubig, oil na lang nang naa sa ilawom, pero dili kay siya pure nga oil. Humot na kaayo siya. Kay dili siya mo buto-buto guys, kay daghan ng kaayo siya. So pwede na ni siya kung ano na po guys, kanang lutuon yun nga as in, at pwede na ni siya lutuon na to nga katong atuan na gyud siyang timplahan nga humba na gyud siya. Atuan lang sa siyang ikuha diha sa kaha. Ibalhin na tuglain kay kuhaan na to og oil kay para gamay na lang ang iyahang oil. Karon guys, ang kani siyang naluto na nga pork ato ang ibalhin diri sa kuan sa lahi nga kaha kay para makuha na to ang excess nga oil niya. So naa siya daghang oil guys, unya atuan na siyang kuhaan og oil, unya atuan lang bilinan siya jutay para sa maoy makagisa sa ato ang lamas, maoy makaluto. Ato ning kuhaan jud og kanang oil guys kay og di pa gud ni nato kuhaan ditsuhan nato og timpla. Ngilngig kay to ang humba kay maglutaw unya sa mantika, batik kaayo. Una nga atuag yung kuhaon ning mga excess niya nga mga oil. Nya inigisa nato sa lamas. Diri ra sad nga kaha nato gamiton kay para ang kaning iyahang mga hindukot nga mga kuan sa baboy mahumok man ni iniglata nato sa humba, so mo kuan ra pud na siya mo ipon na pud na siya sa tuang kanang humba, makadasad na siya kahumot. So tanawa guys, o daghan kay tag nakuha nga kuan, awa daghan tag nakuha nga oil. See, katungaan ni ni an mo nakuha nato. So naara ang atuang gibalhin sa pikas kaha guys, o mo na siya ang naluto na unya. Mag-prepare na ta para sa atuang kuan, para sa atuang lamas guys. So guys, welcome sa atuang second step sa pagbuhat nato sa humba. So ang katong kaha ganina guys, o nga katong gikuhaan nato og kuan katong oil. Ako na sang gipasigaan og balik kay magisa na ta og kuan, magisa na ta og lamas. So ato nang sugdan guys ha. Inig-init ani ato ang ilunod ang lamas. So ang lamas nga atong gi-prepare ahos og bombay. So diara guys, ang atong ahos ubay-ubay ni usag gid ni siya kapuso ang ato ang gi-prepare unya. Ang atong bombay kay duha ka dagko nga size nga bombay kay 3 man ka kilo kapin ang ato ang luto nga humba. So init na siya guys, atong kuan ilunod atong ahos. So diri sa ta nagisa sa kuan ha, katong kaha nga ato ang gilutuan sa katong pork gani ha. So diha, dili lang ta mabalaka aning naay ni dugkot sa kaha kay matangtang na siya unya ini kuan, ini maglata na ta sa baboy. Akong gipakusgan og gamay ang gas guys.
Then ilunod na to ang bombay. Sayo naman ay maghimo og kuan guys kanang humba. Ako hilig gyud ko og kuan, hilig gyud ko og luto kay ang ako ang tatay ug nanay hilig sad kay sila luto niya sa una gamay pa mi kay tun-an man mi kung saon pagluto. Sumo na nga murag naka-inherit so kung dutay gamay sa ilang talent nga kay bawo magluto ba. Niya. So mauna siya tawta ato sang pa kuanan ato sang pa luto-lutoon ang bombay ug ahos mga 1 minute guys. So naara ang kuan guys o ready na na siya. Ato na po nang ibalik anak nga kaha. Ang katong atong giluto ba nga kuan pork. Okay, so naluto na ang atong ahos o bombay. Atong isunod ang suka guys. Kaning suka kay kuan ni siya nga akong gigamit nga suka kay suka gyud ni siya gikan sa tuba. So dili ni siya kuan nga suka. Pinalit na ko ni dito sa bukid. So tanga na to suka. Ang suka siguro nga ako ang nabutang ani kay mga tunga sa cup. Estimate lang siya. Wala mang sukod-sukod guys o magkuan. Magluto kay kaning mag-estimate ra gud ko ba. So, human sa suka, atong butangan dayon og patis. So, butangan na to patis, guys. Unya. Butangan na to og gamay nga asin. Gamay lang nga asin kay naa naman to'y patis unya katong atong baboy ganina kay asin na naman sadto. Nya butangan na to og magic syrup. Where is my magic syrup? Kuasa ko magic syrup guys. So, butangan na to og usa ka magic syrup, guys. Then, ang ato ang kuan kanang pineapple juice, usa ka baso nga sweet nga pineapple juice. So, ang usa ka pineapple juice nga kani o sabaw, gamay raman ka ini siyang sabawa, pwede na to punan og usa ka baso. So, gipunan na to og usa ka baso ang atong sabaw, guys. Unya. Butang na to ang kaning atong napalit 5 ka buok nga asusinas. Kaning magluto, guys, kay kuan na ni siya ko kanang ipangbutang na ni tanan nimo ang kuan kanang mga ingredients ba niya, mga lamas, pangbutang diha tanan para inibukaw, kausara na siya, magsagol na siya tanan. So, 5 ni ka asusinas guys ha, murag tagdos man siguro usa ani kaputos. So, naan na. Unya, magbutang taog dahon sa laurel. Dili ko hilig magbutang guys og anis nga kato bitaw na star nga lamas di man ko ganahan ato kay bahuan manggug ko ato niya. So paminta po di po ko ganahan magbutang og paminta nga kato ganing tibuok nga paminta. So nga ako ang ibutang ra gyud is kanirang dahon sa laurel. So butangan na tog dahon guys mga
unom ka buok. So gamay lang kay kusog man ni siya mo kuan, kusog ang humot ani, kusog kay ni siya mo humot. So mao na nga lima lang ato ang butang kay kuan kanang na ay 3 man ka kilo nga pork ang ato ang gihimo. So nagbukal-bukal na siya guys. Unya, di mawa ang atong oyster sauce. So magbutang gihapon ko og oyster sauce. Duha ka buok nga oyster sauce ang ato ang ibutang guys. Unya, para siya naa siya pula-pula or pagka orange-orange gamay ang atong humba, magbutang ta og ketchup. So niya tay sobra nga ketchup sa sachet guys, ato lang ning tilokon. Pero ato ani siyang kuan, ato aning punan. So atong kuhaan atong napalit nga ketchup, ibutang nato diri sa atong humba. Estimate gid ni siya guys. Ang ato ang kuan pagluto ani. So ang mga lamas mo to daghan kay siyang lamas guys no. Mo na nga mulami sad ang humba kay kuan man kanang daghan maglamas. So after nabutang nato ang lamas diri, ato ang kuanan, atong ilunod ang atong pork. Dara ang atong pork guys. Dara ang atong pork ganina. So atong ilunod dinhi. Atong hinayan kay para di ta mapisikan. Dili nato sa daplin ibutang. Ato na lang ikabig sa tunga. Okay. So mauna siya ang atong ukayon. Tanawa guys, di ba nakuan siya, ni-change ang iyahang color, ni kuan na siya, ni brown na siya. So instead magbutang ta og brown sugar, ang pineapple juice na to, mao na lay ato ang timpla nga katong sweetened gani nga pineapple juice kay para di na ta magbutang og brown sugar para patamis ba niya kay of course sweetened naman so tamis na gid siya. So mao na siya unya atuan na siyang pabukal-bukalon hangtod mo absorb ang katong iyahang timpla diha unya atong tilawan unya. So ato siyang takuban guys. Humot na kay itong humba, guys. Murag sakto ra gyud sa itong timpla. Atong tilawan unya kung sakto ra ba gyud timpla. Sa itong tanawon ang atong humba, guys. Wow! Kalami sa itsura guys. Ato ang tilawan kay basig itsura lay lami pero sure ko lami jud na guys. Nalipay gyud ko guys kay pagtilaw nato sa ato ang humba kay perfect gyud kaayo ang ato ang timpla ba. Salamat kayo kay nitabang sad mo ukuan guys ba, nitabang sad mo gluto ba. No, lami jud puyab-buyab, lami ang ato ang humba guys. So nahuman na ta sa ato ang humba. Ang ato ang i-prepare, mag-prepare na sad ta sa ato ang pork steak. So uban gihapon ko, tabangi gihapon ko ninyo guys ha. So, I hope nga in this video naamoy na learn, naamoy nakatunan unsaon paghimo og humba. So, ako tong version sa humba by guys, ako tong version sa ato ang humba. Humba di buhulan na. So, mautoy
kuan kuridas tanan. So thank you kaayo sa inyong pagtanaw sa tuang paghimo sa humba guys. Unya makamaora lagi mo, no? Basta kuan lang kanang sa hilig og luto or sa dili hilig og luto nga gusto mukaon, gusto makakaton, pwede ra gyud kaayo ninyo sun-on ang atoang kuan steps giunsa nato nga kuan kanang simple ra kaayo nga steps paghimo sa atoang humba. Thank you guys. Thank you for watching. Unya, please subscribe. Please like and share. Unya, please give thumbs up if you like this video guys. Thank you. Bye.